Duha ang patay sa mga naglahing insidente nga hitabo sa dakbayan sa Mandawi niadtong weekend. Ang una naglambigit sa duha ka mga tricycle drivers kun din ang suspect mitahanas kapulisan. Samtang ang laing insidente gitumbok nga drug-related matud sa kapulisan. Ani ang report ni Nico Sereno. Natulog lang unta sa iyang tricycle si Dale Abayon dihang kalit kining gidunggab patay Biyernes sa gabi sa may barangay Banilad. Nitahan ra hinuon human sa krimen ang suspect sa pagpangluba nga usasab ka tricycle driver. Matud sa kapulisan, personal ang motibo sa krimen. Personal grudge man ang iyang gialigar na madawg-dawgon kuno mo kuno iyang giunahan lang ni og dunggab ang maong biktima natulog man guni. Samtang Sabado sa kadlawon, namatay sab kining usa ka lalaki human po sila sa may barangay Upaw. Giila ang biktima nga si Alexander Sunggahid. Duha ka mga lalaki nga wa pa mailhi ang giingong mipauwan og bala sa biktima. Gibutyag sa hepe sa Mandawi, drogas ang gitan-aw nila nga anggulo sa krimen. Anon man ning mga suspek ani din ang atong nakita ni Sunggahid is he is drug watch list surrender in 2016 then padayon siya nga may balik ani nga negosyuha. Wa pa hinon kakuhai sa balitang bisdak sa ilang habig ang pamilya sa biktima. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.